Sa laing balita, Naga City Mayor Christine Vanessa Chong may pahigan og consultation uban sa mga lumulupyo sa sitio Sindulan nga direktang napektuhan sa tamong landslide. Si Luan Mirondina sa uban pang mga detalye. Nagpahigayon sa kutay nga mga consultation ang kagamhanan sa dakbayan sa Naga, uban sa 444 ka mga evacuees. Gipasabot sa mayor nganong dili na mamahimong makabalik sa ila mga panimay kadtong mga mulupyo kan sa mga panimay na sulod sa critical zone base sa assessment sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB. Atol sa consultation, gipapirma ang mga apektadong residente ug usa ka manifesto kun ang ilang balay lakip ba sa mga natabunan atol sa landslide o baka giguba atol sa search and retrieval operations o wala ra ba maunsa apan nasulod sa critical zone. Sa naasoy manifesto, gipapili usab ang mga apektadong evacuees kung buot ba nilang ma-relocate sa National Housing Authority project sa Balili property sa Inubura, Naga o adto sa Barangay Valencia, Carcar City nga laing NHA project. Ug samtang nagpaabot pa sila nga mapabarog ang housing project, makadawat og tag 50,000 pesos nga financial assistance ang matag pamilyang apektado ug laing 50,000 pesos alang ni adtong nanagiya ug mga panimay nga natabunan sa landslide. Samtang 20,000 pesos alang sa mga partially damaged nga mga panimay. Karong Lunes, mauna ang katapusang hugna sa series of consultation nga ipahigayon sa dakbayan. Tumong ni ini aron maabagan ang mga evacuee nga may magamit nga salapi sa pagpangita og balay nga maabangan samtang nagpaabot nga mapawarog ang mga housing units. Luan Mirondina, Balitang Misda.